pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagtingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapos. Maayong buntag, maayong pakiguban na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o paday naguban og nagproteksyon sa matag usa. Sa itong pag-uban o pagsugod din imong programa ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan namong nga Dios sa makagagahom. Yan usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Nagkahiusan usab kami sa pagdaig pagpasidungog sa imong ngalan. Tapos sa tanan sa pagpaminaw sa imong mga pulong pagkat-on niini. Among gipangayo kanimo o Dios nga imo kaming tabangan kanunay sa pagsabot sa mga mensahe nga gikinahanglan namong ma-apply sa among pagpuys kalibutan. Ang imong pulong magdala kanamo diha sa imong mga saay. Magdalag kasiguruhan o maghatag og paglaom sa among kinabuhi. Usamahan, salamat sa imuhang pagtabang kanamo nga diin among magkabuot ang mga mensahe nga magikinahanglan sa among kinabuhi. Iblis na usab ang ako mga kaigsuonan nga naakaron sa ilang Pinoyanan, naakaron sa ilahan trabahoan. Among gipangayo nga imo usab silang ubanan o proteksyonan o panalanginan o pagbuon sa unsa may gikinahanglan. Niya kami o Dios magpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron pagpaminaw na usab kanimo. Amo kang daykon, pasalamatan, pasidunggan sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nga ako daton sa trono. May buntag, maayong pakiguban. Ilabi na sa itong mga kaigsunan nga nagsunod sa itong programa. Pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa ito ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ug sa tanan nga mo replay o sa tanan nga ni akaron nga nakiguban, nakigduyog o malipayon nga naminaw sa pagkaton sa pulong sa atoming Dios. Oras ato nga programa alas 6:30 sa kabuntagon. Dunay usa ka oras mga kaigsunan din ato nga hisgutan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Mga mensahe nga gikinahanglan atong katunan ug madunggan sa ato ang panag-uban. Og ang Dios magapanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan sa pakig-uban sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Samtang nagsikay-sikay mo diha sa pag-andam sa inyong balon sa inyong mga anak o balon sa inyong kauban diha sa inyong Pinoyanan diin mo trabaho, padayon usab ninyong ihatag ang inyong igdulungog, ang inyong kasing-kasing sa pagpaminaw sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan mahitungod sa mga pamaagi aron ang tao matabangan sa pagbiya gyud sa sala. Mga pamaagi o unsa gyud ang makatabang sa tao aron makabiya sa sasala. Mao ni usa sa ato karong hisgutan ang pagbiya sa sala. Ug ang Biblia mga kaigsunan naghatag og mga ideya, mga pamaagi kon unsaon gyud aron hingpit mabiyaan sa tao ang sala. Og sa ako ang sa ato ang pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, ikaw ug ako kita mismo makamatikod gyud nga naay mga panahon nga dunay dapit no, dunay sala or maingon tang sala nga lisod biyaan. Nganong man mo ni usa sa ato karong tagaan og pagtagad nga pangutana, nganong man nga lisod biyaan ang sala. Dunay tao bisan ikaw ako kita dunay panahon mga kaigsunan kaniadto nga
kabalotang sala pero lisod biyahan. Kabalo gyud ta nga makadaot sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Ang ato ang lawas na asay espiritu, kalag ug lawas. Apan dunay gibuhat sa lawas nga makadaot sa espiritu ug maapektuhan ang kalag. Kabalo ka nga sala na siya, makaguba na siya sa atong espiritu nga kita ra po'y musapir. Pero nganong do na may sala nga lisod kaayong biyaan. Ikaw ug ako, mga kaigsunan, na nakaila na gyud unsay sala. Nya hinumduman nato mga kaigsunan, walay sala nga dili makaguba sa kinabuhi sa tao. Walay sala nga dili makaepekto sa atong espirituhanon nga bahin. Ilabi na gyud sa atong kalag nga naa diha ang pagbati. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang tanang sala mga kaigsunan makaguba gyud na siya. Walay sala nga dili makadaot. Pero nganong do na may sala nga lisod kay biyaan nga kabalo man unta ka nga moguba na sa imuhang espirituhanong bahin. Makaguba ug makaepekto na sa imuhang kalag nga mauna ang imuhang hunauna, ang imuhang pagbati, ang imuhang mga desisyon maguba nga daghan unta kang mga pangandoy sa kinabuhi naguba tungod sa sala nga gibuhat sa lawas. So kung ato lang tan-awon mga kaigsunan kining atong lawas, doon na say gihimo niini nga ang ihang gubon maura pod ang ihang kaugalingong kalag, kaugalingon ihang espiritu. Kumbaga, kung dili nimo malikayan, mapugnan, o dili nimo maisalikway ang sala, ikaw ra po'y maunay. Ang imo ra pong kaugalingon mo'y maguba. Ang imuhang mga huna-huna, nindot na kainta ang imong mga huna-huna, o niya ang imong pagbati, ang imuhang pagpuyos kalibutan, haruhay na unta, nagsugod na unta og tikang ka sa kadaugan, nagsugod na unta kag tikang sa panalangin, naglakaw na unta ka diha sa pag-atiman sa Dios. Pero kung doon na pa'y sala nga gibuhat sa imong lawas, ang musapir ni ana, ang imo ra pong lawas, ang imo ra pong kaugalingon. Nganuman, tungod kay ang imong espiritu og kalag, nagpuyo na sa imong lawas. Giunay ra sa imong lawas ang pagdaot ug pagguba sa imong kalag, sa imong una-una. Mao na nga giklaro gyud ni Apostol Pablo nga walay sala nga dili makadaot. Ang tanang sala makadaot. Pero nganong dunay sala nga lisod kay nimong biyaan? Og tungod sa kalisod niini, gibilinan ta sa Dios og mga pamaagi kay ang atong Ginoo mga kaigsunan nakakita man sa kakayanan sa matag tao. Nga matud pa ni Ginoong Hesus, wala tay mahimo kun wala siya. Nagkinahanglan ta sa iyang pamaagi. Ug ang iyang mga pamaagi mga kaigsunan maoroy atong hisgutan sa atong pakiguban. Lamang dunay mensahe nga gibilin ang Dios pinaagi ni Pablo diha sa libro sa Roma. Ako ning basahon mga kaigsunan samtang nga padayon mong nangandam diha sa inyohang mga balon sa inyong mga anak o sa inyohang balon sa inyohang trabahante diha sa inyohang Pinoyanan. Ako ning basahon diha sa Roma Kapitulo 6, versikulo 12 hangtod sa versikulo 14. Mao ni ang mensahe. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon. Ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan.
kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios. Dini giklaro mga kaigsunan nga dili wala gyud ta pasahagdahi sa Dios. Kanunay ang Dios nagpahinumdom nga pinaagi sa mga mensahe nga gisulat sa ihang mga alagad nga usa sa mga tinun-an ni Jesus Christ mao si Pablo. Nga nahimong kauban pod si Pablo sa mga unag yung tinun-an ni Jesus Christ. Diha giklaro mga kaigsunan nga gidasig yun ka, gipahinumduman ka o gipahinumduman tang tanan nga biyaan og dili gyud nato tugutan ang sala. Unya dunay pamaagi diha nga gipakita aron makapadayon ta sa pagkinabuhing matarong, makapadayon ta sa paglakaw sa pagkabalaan, nga diin muani ta sa mga saad sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsunan, ang saad sa Dios moabot lamang sa mga taong naglakaw sa kaubuton sa Dios. Mga taong nagkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Sila ang mga tao nga makadawat sa mga saad sa Dios, nga kadagaya, nga kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, langit nga iyang giandam, ang mga matarong ug ang mga balaan nga diin nagpabilin diha sa pagkinabuhi, diha sa pag-alagad sa Dios mga kaigsunan, sila nga mga tao makadawat sa saad sa Ginoo. Mahinungdan nga ikaw ug ako nga nagsugod na sa paglakaw sa mensahe sa Dios, padayon tang giatiman, padayon tang gipahinumduman nga dili og dili gyud nato tugutan nga maulipon ta pagbalik sa sala. Kay ang tanang sala nga mabuhat sa lawas, muguba na sa ato ang kalag. Muguba na sa ato ang mga desisyon, nga nindot na kaayo ato mga desisyon apan maguba. Unya sa dihang maguba, ikaw ra po'y magsapir. Imong pamilya ang maapektuhan. Nga pwede man unta nimong likayan. Muna niingon, kanang pulong ayaw na, nakit-an ka sa Dios, nga naanak ka sa kaluwasan, naanak ka sa kagawasan gikan sa sala. Gihawas na ka, ayaw na, paria ang sala. Nakalingkawas na ka, kay ni desisyon ka, nga nangalagad na ka sa Dios. Mga igsuon, nakit-an ka sa Dios nga, imo nang gihinulsulan ang sala. Imo nang gihinulsulan ang unsa may imong mga kapakyasan. Ang mga sala nga imong nailhan, nakit-an ka sa Dios nga imo nang gisurinder ang tanan. O gidawat sa Dios ang imong mga hangyo. O gipasaylo ka, mahinungdan nga nakakita kag kausaban sa imong pagpuyo. Nakakita ka og kabag-uhan og nasinatian na nimo ang kalahian sa dihang wala pa kas Ginoo og sa dihang naanak ka sa Ginoo. Ang gipakita sa Biblia mga kaigsunan nga makatabang pag-ayo sa ato ang kinabuhi aron pabilin ta diha sa panalangin sa Dios. Magpadayon ta diha sa mga saad sa Dios mga kaigsunan. Una, ang paglikay kanunay sa sala. Ang paglikay kanunay sa sala may usas mga pamaagi nga padayon ka nga makasinati sa panalangin sa Dios. Kung padayon kang mulikay sa sala, padayon usab ka nga makasinati sa saad sa Dios. Ikaduha nga gipakita diha, sumala sa atong gibasa, itugyan kanunay ang imong kaugalingon sa Ginoo.
ang pulong pagpanugyan mao ang pagtikang sa trabaho o mga buluhaton para sa Ginoo. Gipakita ni Apostol Pablo diha nga kinahanglan ihalad, itugyan ang imong kinabuhi. Matud pa, ingon diha itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga gibanhaw gikan sa kamatayon, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Nga kaniadto ang atong lawas gigamit sa sala, kinahanglan ang sala ato ng likayan, kinahanglan ato ng ilayo ang atong kaugalingon sa bisan unsang sala. O niya, ipadayon ang atong nasugdan nga gidawat nga mga buluhaton sama sa pagsimba, sa pagbasa sa Biblia, pagtuon ni ini, o sa pagtudlo ni ini diha sa pamilya. Ipadayon ang imong paghatag og panahon sa imong mga anak. Sa imong mga nadunggan nga mga mensahe diri sa atong panag-uban, ayaw undanga ang pagbasa sa Biblia at tubangan sa imong mga anak. Kay maunay number 1 nga makatabang kanimo aron magmadaugon kanunay ang imuhang pagpangalagad sa atong Dios. Magmadaugon sa tanang panahon, magmadaugon mga kaigsunan sa tanang higayon. Maunay pinaka una o pinaka klaro nga mga pamaagi aron malikay kanunay ang imong kaugalingon, ang imong lawas sa sala. Ikaduha, mga kaigsunan, kinahanglan ipadayon nimo ang pagtuon sa mga pagtulunan sa grasya. Kay ikaw ug ako, wala ta mailalom sa balaod, hinuon na ilalom ta sa grasya. Ang grasya diha, mga kaigsunan, nagdala kanunay og kaluwasan. Kanunay ta nga makadawat sa kaluwasan kung kanunay nga magkinabuhi ta sa grasya. So unsa may mga pamaagi aron maikinabuhi nato ang mga pamaagi diha sa grasya. Naisulat si Pablo, mga kaigsunan, diha sa libro sa Tito, Kapitulo 2. Dinhi gipaila-ila kung unsay trabaho, unsay pangsyon sa grasya nga naa kang Kristo. Hinumdumi, mga kaigsunan, walay lain nga nagdala sa grasya si Jesus Christ. Kung ang imong kinabuhi mingdawat ni Jesus Christ, nakadawat usab kas grasya. Ug ang pagpamatuod nga naa nimo ang grasya, do na kay nakatunan. Kay ang grasya, mga kaigsunan, dunay pagtulunan. Diha sa bersikulo 12 sa kapitulo 2 sa libro sa Tito, magsugod ko sa bersikulo 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. So kining maong grasya nga naa kang Kristo, mga kaigsunan, alang ni sa kaluwasan sa tanang tao. So ang tao makabatog kaluwasan sa dihang tinuod nga nakabaton og nakadawat sa grasya. Ang bersikulo 12 nag-ingon, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Una nga gipakita dinhi nga ang grasya duna sa ipagtulunan nga makatabang nato aron makabiya ta sa sala. Aron makabiya ta sa dautan. Unya ikaduha, makabiya ta sa kalibutanong kailibgon. So diha klaro, mga kaigsunan, nga ang tao nga nakadawat ay sa grasya nga naa kang Kristo, nakakaton sa mga pagtulunan niini. O nalayo sa kalibutanong kailibgon. Dinhi niingon pagyod, nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios non. So diha makitaan, mga kaigsunan, ang tao nga nagkinabuhi na
nga naay grasya, kanamo ingon tang grasya sa Dios. Ang tao nga nakadawat na sa tinuod nga grasya sa Dios, mga kaigsunan, una, mapinugngano na siya sa iyang kaugalingon. Sa dihang ang iyang kaugalingon mangita sa sala, ganahan sa sala, gusto sa sala, mapugna na niya. Tungod kay naana niya ang grasya. Kay ang grasya, mga kaigsunan, nagtudlo kanato kung unsaon pag kinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon. Unya, matarong Dios nun. Maayo na kang asawa, maayo na kang bana. Kantigo na kang mo-adjust, kantigo na kang mo-pailob, kantigo na kang mo-paubos. O mulikay gayud sa mga tentasyon. Hinumdumi, kung nag-alagad ka, nga nagduwa-duwa rakas imong pagpangalagad, nagbuhat ragyapon kag dili maayo, ang musapir ana ang imong kaugalingon, og maapil pa ang imong mga anak. Nya dili na madalag hilak-hilak sa panahon nga ikaw makaamgo na. Kay dili mahitabo nga mapakyas ang Biblia. Kung unsay gibuhat nimo karon, timan imo gyud ang inihon sa unahan. Kinahanglan, mga kaigsunan, imo gyud ang ibutang sa imong nauna nga mulikay gyud ka, ilayo gyud ang imuhang kaugalingon sa sala. So unsaon man paglikay, mga kaigsunan, sa sala, kinahanglan sa imong kinabuhi nakailagyud ka sala. Dili man kakalikay god kun dili ka ila. So unsa may mga sala. So ato ning pisa-pisahon para malikayan nato. Naay sala nga mahimugso sa una-una, naapoy sala nga mahimugso sa kasing-kasing. Naapoy sala, mga kaigsunan, mahimugso diha sa buhat. So ato ni nga tagsa-tagsaon, mga kaigsunan, mahitungod sa sala. So ang huna-huna pwede siyang makaumol og sala, ang pinulungan pwede siyang makaumol og sala, ang kasing-kasing pwede siyang makaumol og sala, ang mga buhat pwede siyang makaumol og sala. Sumuni atong tagsa-tagsahon, unsa may sala nga mahimo sa atong buhat, mahimo diha sa atong kasing-kasing, maumol og mabuhat sa atong kasing-kasing, sa atong baba ug sa ato ang hunahuna. So magsugod ta, mga kaigsunan, kaning sala nga pwede nga mo paulipon sa atong kasing-kasing. Hinumdumi, mga kaigsunan, kung dili ka kabantay ni ini, makabuhat gani ka ni ini, og maghari gani na sa imuhang kasing-kasing, ang maapektuhan ang imo ra pong kasing-kasing. Una, mga igsuon, nga ato ang hisgutan karon, sala nga naas kasing-kasing. Una, kining pagdumot. Pagdumot, mga kaigsunan, ang maapektuhan ang imo ra pong kasing-kasing. Pag naa kay pagdumot, mga kaigsunan, nagdumot ka sa imuhang ginikanan, nagdumot ka sa imong maigsuon, nagdumot ka sa imuhang mga higala, kaila, o bisan sa imuhang kauban diha sa trabaho o bisan sa simbahan. Ang maapektuhan ra po ni ana ang imo ra pong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing nga relax na unta kayo, apan kung wala ka kabantay, naghari ang pagdumot, dali kang maglagot, dali kang maguol, mahimong emosyonal ka kaayo. Unya, imbis ikaw mo'y mo-adjust, ikaw na'y adjustonon. So inumdumi, mga kaigsunan, kung maguba gani ang imong kasing-kasing, maguba tanan ang imo ang kaugalingon. Ang imong mga pinulungan, maguba.
So likay ang pagdumot. Aron malikaya nimo ang pagdumot, i-release ang kapasayloan. Tapos likay ang mga tao nga makapahimugso og pagdumot. Likay ang mga tao nga magbuhat og dili maayo sa imong kinabuhi para dili mo balik sa imong kasing-kasing ang pagdumot. Ikaduha nga sala nga makapuyo, pwede siyang makapuyo sa kasing-kasing kining kalagot. Kanang kalagot mga kaigsunan o kasuko, usanas makapaluyag yun sa atong kinabuhi. Kabantay mo, ang tao nga sobrag kasuko, dili na gani siya kabaloon sa iyang giaswat, murabag ka ng kasuko, murag maumao ni sa gitawag kanang kalisang, nga kabantay mo anang sunog. Kung naay sunog, bisag unsa na lay aswaton, dili nakakabalog unsa na, bugat ba na, gaan ba na, nga matod pas mga nakasinati ining sunog, nga makaaswat gani sila og kuan, washing machine. Makaaswat sila frigider, nga freezer. Kung walay sunog, dili sila kaaswat. Pero sa diha nga naisunog, naaswat nila ang mga bugat tungod kay mugawas sa ilahang kaugalingon kana bitang magkuyog ng iyang emosyon o kusog o kakulba, mo release ang ato ang lawas og kanang mura og dili normal nga kusog. Mausad ng kalagot. Human sa kalagot mga kaigsunan, inig-release nimo sa bisan unsa nga enerhiya nga nasa imong lawas, kusog unsabay, imong nagamit, kabantay mo nang maglagot pag-ayo, bisag unsa na lay aswaton, ang uban na magtuyok-tuyok na gani. Nya mapiktuhan ang imura pong kasing-kasing kay siya may niumol niini, siya may nigamit ti ana. So kanang pagdumot, kalagot, ang maapektuhan ana ang imong kasing-kasing. Ang imong pagbati, moabot ang panahon nga dili na kaka-adjust, dali na kang masuko, o niya dali nang mangluod. Kay kanang grabe ka epekto ang imuhang kasing-kasing. Kabantay mo anang kanang asawa nga bugbog sirado sa bana or naibanang silosa. Makabantay gani mo nga ang bana silosa, ang asawa bunog kay nagkasing-kasing. Kung ang asawa mudumala na siyang buluhaton diha sa simbahan, lisod kay na siyang adyason. Bisan gani sa pamilya, kung ang asawa gani silosa ang iyang bana, kanang nakaagi siya anak nga kahimtang, kung ang asawa mahimong Kristohanon, lisod gyapon na kay na siyang adyason, samtang guba pa ang iyang kasing-kasing. Unya, kung magdala na siya simbahan, lisod kay na siya kung mao'y mugdalag simbahan. Mao na nga likayin ninyo kanang labi na gyud sa inyong mga anak, akong tambag no. Ayaw gyud tuguti nga ang inyong mga anak makapamana og siloso. Kanang silosa, siloso. O nya kanang inyong mga anak kalalaki, likayay pod nga makapangasawa mog silosa. Kay ang maguba manggod ana kanang kasing-kasing. O niya kanunay na nang maglagot, kanunay na nang magdumot. Ayaw gyud ninyo tuguti nga maapektuhan ang kasing-kasing sa inyong mga anak. O bisan sa imong pagkamama, sa imong pagkainahan. Sunod nga na mahimo sa kasing-kasing nga sala or mahimo nga sala diha sa kasing-kasing kining kaibog. Kanang kaibog mga kaigsunan, daghan kaayo nga maguba ana. Usas maguba kung maibugon ka, budget. Imuhang budget, wala na kay management, di na kakaantigong mo dumalag kwarta. Pag ang imuhang kasing-kasing mag-umol diha ang sala sa kaibog, kay ang sala nga mahimugso sa kasing-kasing maumani,
isulat na ninyo, sala nga maumol sa kasing-kasing, pagdumot, kalagot, kanang kasuko, kalagot, kapungot, mauraman na, dayong ikatulo kaibog. Kanang kaibog mga kaigsunan, kung hingibugon ka kaayo, ang maguba number 1 ana ang imong budget. Sweldo sa imong bana, sweldo sa imong asawa, income sa imong negosyo, maguba na siya. Tanan nimong mga gitawag source of income, maguba. O sa diha nga hingibugon ka kayo, dili ka pialan sa Ginoo og maayong trabaho. Kay masubo ang Dios nga ang iyahang kanabitang panalangin maabusaran. Kay pag-abuso man kuna kon iwaldas nimo ang mga panalangin sa Dios tungod kay naa kay kaibog. So unsa may mga pamaagi aron mawagtang ang kaibog sa kasing-kasing, mga kaigsuonan, si Apostol Pablo miingon sa Colosas Kapitulo 3:5, patya. Patya ang kaibog. Unsao man pagpatay ang kaibog, kinahanglan una, imo nang isurrender sa Dios. Imong pangayoon sa Ginoo nga, Lord, kuhaa kining kaibog. Tabangi ko. Kay lisod na siyang biyaan kanang kaibog. Kanang kaibog, gitawag na siya o sa English og lust. Kung imo na siyang i-translate sa ubang mga Binisaya, kaulag. Pag naa kay kaibog, simpre, ang ipagawa sa imong kaugalingon ana kaulag. Kana bitawng dili ka kapugong. Ug maunay muguba sa imuhang kinabuhi. Kanang kaibog. Daghang nangamatay aning pulong kaibog. Si Samson nga usa ka pinili nga tao ug ang Dios mismo ang nagpili sa iyang pagkahimugso, pinili na sa daan. Pero sa dihang naibog siya sa mga babae sa mga Pilistihanon, namatay si Samson. Mamatay ang kinabuhi sa tao, ang iyang pangandoy, ang iyang mga tinguha, mga matay ng tanan kung maghari sa iyang kinabuhi sa iyang kasing-kasing kining pulong kaibog. So dili gyud nato tugutan nga magpuyo ta mga lagad ta nga naay kaibog. Kay mamatay gyud ang ato ang kinabuhi ana. Sama ni Adan og ni Eva. Si Eva naibog siya sa usa ka bunga nga gidili sa Dios. Wala sa kabantay nga ang tanan nga mga pasidaan sa Dios matuman. Mao na nga sa imuhang kinabuhi, sa imuhang pagkababae, patyan ng kaulag. Kanang kaibog, last, kaulag. Mao na nga ang makatabang nimo mga kigsunan ang pagpanugyan kanunay sa Ginoo. Unya ayaw gyud patuoha ang imong kaugalingon nga muingon bitaw ka nga mapasayloon ang Dios hangtod kapila di ay kapasayloon sa Dios. Kanang magulag-ulag ka diha, dayong muingon ka, Lord, pasaylo ako. Dahil pagkaugma, makigsabot na sad ka, magulag-ulag na sad ka, muingon na sad kang pasaylo ako. Ang tinuod nga nga pasaylo, mihunong sa butang nga ginulsulan. Kung nangay kag pasaylo sa kaibog nga naa karon sa imong kasing-kasing, pugngin na, patya na. Ayaw tabangi ang imong kasing-kasing nga maibugon tungod sa imong mata, sa imong dalunggan o sa imong nauna. Usahay mga kaigsunan aning kamot ka nga mamatay ang kaibog nga naa sa imong kasing-kasing, pero sige ra mo kag gitabangan man pud nimo imong kasing-kasing sa imong mata, sige ra po kag lantaw anang mga, kung ikaw lalaki na akay pagkahimigubogon sa mga babae, unsaon aron matabangan ang imong kasing-kasing nga mamatay ang kaibog nga naa ni ana kung ang imong mata sige ra po kag lantaw anang mga makapadani sa imuhang kaulag. Munang ilayo ang imuhang kaugalingon sa mga butang nga diin kanang madaog sa kaibog.
Sunod nga sala nga mahimugso sa kasing-kasing kining kahakog. Kanang kahakog sa bahandi. Daghan nga mga tao nga nangamatay aning kahakog sa bahandi. Daghang mga pamilya nga nagunay nangamatay aning kahakog sa bahandi. Gamay ra kay ngutlanan, dangaw lang ibalhin-balhin nanay kinabuhing namatay. Daghan nawagtangan sa trabaho tungod aning kahakog sa bahandi. Daghan nga naguba nga relasyon. Daghan nga mga kalipay nawa tungod sa kahakog sa bahandi. Nya hinumdumi paghakog ka sa bahandi, muani kag kahakog. Hinumdumi nga ang unsay gibuhat nimo karon, imo ra gyud ang anihon. Unsay giingon sa Biblia, pag naa kay kahakog sa bahandi, lisod kaayo ang paghatag nimo para sa Ginoo. Og sa diha nga lisod kay kang muhatag para sa Dios, hinumdumi na ikaw ra po'y mag-antos. Kay sirad-an ang panalangin sa Dios para unta nimo. Kana bitang muhatag ka sa iya sa Dios, dili man ang gihatagan mao'y gipadato sa Dios, ikaw man ang naghatag. Munang muingon ko nga sa una nga nangalagad ko nga wala ko muhatag sa iya sa Dios. Wala ko musunod sa unsay pamaagi sa Dios. Lisod kayo ang panalangin sa Ginoo. Sa ko nang gikaingon kaniadto nga batan-on pa ko, lisod gani ko kaay kapalit og short. Nagtrabaho ko pero lain ang nagastos akong trabaho. Akong sweldo, lain ang nakabenepisyo. Unya, kung naamang gani ko'y uskalibo kaniadto, makuhaan na gani og piso, pero tindalian ang mahurot. Unya, ang usas ako ang dili na ako kalimtan sa dihang misimba ko dito sa First Assembly of God diha sa Old Bridge, Mactan. Na assembly diha, na First Assembly of God diha nga gidala karon ni Pastor Paul Mongas, ang gadala ana sa una si Pastor Tamayo. Mao toy pastor nga nakapaabli sa ako ang kasing-kasing mahitungod sa paghatag sa ikanapo. Unya gawas pati adto kanang gidasig mi mga igsunan sa pagbugas katong kadala-dala kog tulo ka slice bread, mao may kaya na akong mapalit. Unya katong nakakita kog kwarta sa dalan diha sa gikan sa subang dako paingon sa kanang Tipulo paingon sa Giso, sige kog pampunit og sinsiyo. Unya kwarta dito sa patay, wala na ko giuli akong giopering dito para na agi koy opering. Gibless po ko sa Ginoo. Kay nakahinumdum man ko nga kani, biya naman ni dili naman ni iyas patay. Ako ni kay ako naming napunit. Akong kihalat. Kay wa man po ko'y kwarta ato, kay nagbahik raman ko kay ang akong sweldo atong panahon na lain may ni gasto. Lain ramay ni kubra. Kay tigkubra sa akong sweldo sa una samtang nagpaboy ko sa una sa diha sa Mabulo. Ang tigkubra nga kurang mama o kahang ako isuon. Wala ko'y mabilin. Mao na nga gibless po ko sa Ginoo ato. Moingon ko nga kana bitawng nagtinguha ka sa pagtabang, nagtinguha ka sa paghatag, labaw nga nagtinguha ang Dios nga ikaw tagaan. Sa lakaw sa imong kinabuhi sa kalibutan, kung pabilin kang nagmatinud-anon, hinumdumi labaw nga nagpabilin ang Dios nga matinud-anon ug dili siya molubad. Mao na nga kung naa kay kahakog sa bahandi, ang gisirad animo ana ang panalangin. Muna niingon si Apostol Pablo diha sa libro sa Timoteo. I hope lang wala ko malimot ani sa libro sa Timoteo. Unang Timoteo kapitulo 6. Basig maorag yun 9 ba to? Okay, mao ni. Salamat sa Ginoo.
Adihas versikulo 10, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy sinugdanan sa tanang pagkadautan. Mahimo kang dautan kung naakay kakog sa bahandi. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian na himulag hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang kagulanan. Mahimong kurap ang usa ka tawo sa kung naasay kanang gitawag hakog sa bahandi. Mahimo siya nga makadawat sa mga kadautan. Puro mga kadautan ang iyahang maangkon. Mao na nga likay ang kanang pag-apas sa bahandi. Unya kung ang usa ka tawo magod like usa ka magwawali, lisod kay na sa piyalan nga simbahan kung hakog siya sa bahandi. Kung ikaw usa ka magwawali, lisod ka ikang piyalan og simbahan kung hakog ka sa bahandi. Kaya ang kung naay simbahan ana nga imong madumala, dili maatiman. Mailhan nimo kanang mga simbahan nga may pagkahakugon ang nagdala kay dili na matarong pagatiman. Di yun na maklaro pagatiman. Magubaan na ang management. So naata sa nagkabalo na ta mga kigsunan unsay maumol nga mga sala diha sa atong kasing-kasing nga mo'y atong likayan. How about sa pulong? Kining pulong mga kaigsunan, mag-agad ni siya kung unsay naa sa atong kasing-kasing. Pero pag unsa na gani gilitok diha sa atong sa atong pulong, muani sabtaan na unya diha tahukman. Diha sa pulong na diha ang mahimugso ang pagpamakak, pagpanglibak, kanang pagsukol sa mga ginikanan, kanang pagpanghimaraot. Maunay mugawas, maunay maumol nga mga pulong sa ato ang baba, ug maunay kinahanglan likayan. Pero kanang baba mga kaigsunan nag-agad na sa kondisyon sa kasing-kasing. Pag muhari na gani ng kahakog na aday ng pagpamakak. O niya usas mga pagpamakak mga kaigsunan nga kasagaran nga murag para sa tao okay lang, kana bitaw moingon nga Lord saon man lisod man. Saon lisod, dili ko kahatag, di ko kahalad, di ko kaamot. Pero kung kabalugod ang Dios nga makaamot ka, kabalugod ang Dios nga makahatag ka para sa Dios. Pero tungod kay naghari ang kakog, mapugos ang imuhang baba sa pagpamakak. Kung dautan na ang imong kasing-kasing kay nagsugod na sa kakog kay matud pa dito sa atong gibasa, muabot ang tanang matang sa kadautan kung ang kasing-kasing hakog. Nana ng pagpanglibak, kusog ng musukol sa ginikanan o kusog ng musukol sa pastor. Dili na malimot na sila sa sakripisyo nga diin sila gihaguan pag-ayo sa pastor. Uy, daghan kayo mga tao ron nga kay simpre dugay na kayo ko nga nagtudlo, dugay na kayo kong nagwali. Daghan kayo mga tao nga dali kay nalimot sa akong mga sakripisyo. Tungod kay doon na sila personal interest. Maunay usa sa mga hinungdan nganong ang tao makapamakak, makapanglibak, musukol sa ginikanan, musukol sa pastor, musukol na sa mga leader tungod kay dito na nagsugod sa kakog sa kasing-kasing. Grabe ang mahimo nga kadaghan nga kadautan ang mahimo anang kahakog. Mao na nga kuhaa sa imong kasing-kasing kanang kakog. Unya ang mapiktuhan na ang imuhang baba. Kung naas imong kasing-kasing kanang kakog, maapiktuhan kanang baba, magkapamakak, magkapanglibak, grabe nang makapangdaot, musukol sa ginikanan na musukol na sa mga magtutudlo, musukol na sa pastor. Nya dili na sila kabantay, nga na di ay na sila kalautan, naglakaw na di sila sa kamatayon.
naglakaw na din sila sa kalaglagan. Unya, sala nga maumol sa buhat, kanang pagpatay, kanang pagpangdaot, pagpanghulga, mauna na'y kuyog anang pulong pagpatay, pagpangawat, buhat naman na. Kanang pagpangawat mga kaigsunan, resulta po na sa kahakog. So kanang kahakog mga kaigsunan, grabe na mga makaepekto kanang pagkahimingibugon. Mga kaigsunan ko sa Ginoo kay maapektuhan ang pinulungan, maapektuhan pod ang binuhatan. Makapangawat, unya makapanapaw, kanang pagkahimingibugon sa kasing-kasing, makapanapaw, unya makapasipala siya sa kagalingon niyang lawas. Nya, kinsa may muani ana? Ang pastor? Dili. Ikaw. Siya nga nagbuhat. No? Siya nga nagbuhat. Unsa may mabuhat diha sa espirituhanon nga bahin? Ang tao nga dili kabantay mga kaigsunan, kanang pagkahingibugon, kanang naas kasing-kasing bitaw mga kaigsunan, nga sala, kanang pagdumot, kalagot, kaibog, o kanang kahakog, mga kaigsunan, ang maapektuhan pod ang mahatag diha sa epekto sa espiritu naasay gisaligan. Kumbaga, ang tinuod naasay gitawag gisimba nga laing Dios. Gisimbang butang. Ang mahitabuan na mamatay ang iyang pagtuo. Unya, mo resulta na siya sa gitawag ngilngig na sala, magpasipala na sa espiritu. Unya, kabantay mo anang mga tao nga dili kabantay o dili kabiya ana. Bantay ninyo ni, pag dili gani kabiya ang tao sa sala diha siyang kasing-kasing, kanang pagdumot, kalagot, kaibog, o kanang kahakog sa bandi, bantay na siya. Kay mo abot ang panahon, kung dili sa kalingkawas ana, makapasipala na siya sa espiritu. Unya, mauna na'y panahon nga giingon ni Hesus, kung makasala ka batok sa anak sa tao, mapasaylo. Apan kung makasala ka batok sa espiritu, dili na mapasaylo. Nga naman, dili na ka makabalik anak. Hangtod ka mamatay. Maunang kabantay mo, nga daghan kayong mga tao nga nagtuo bisan diha sa Biblia, ang ending kamatayon. Bisan kung nakakita na silang milagro, kuyog pa nila si Ginoong Hesus, like ni Judas. Kaya ang naman ko ni Judas, kabantay mo, hakog siya sa bandi. Hakog siya sa bandi. Wala gyud siya kabantay nga naas iyang kasing-kasing ang sala. Dito na niya naamguhan sa dihang gibuhat na ang naas iyang kasing-kasing. Unsa may iyang gibuhat sa dihang nakaamgo siya, dili na siya mapasaylo sa espiritu. Mahinungdan, wala na siya giyahi. Siya na'y miunay og patay siyang ugalingon. Nga matod pa dito sa buhat, mingdagan si Judas og natambog og nauna ang iyang ulo og ang iyang ulo napasok sa iyang tiyan og nimbuto. Muna nga ngilngig ang kamatayon sa tao nga naay kahakog. Mauna nga likayan nato ang sala. Sala nga mahimugso sa atong kasing-kasing, likayan. I-release ang kapasayloan, likay ang mga tao nga makapahimugso og sala diha sa imong kasing-kasing. Munang para sa ko, likayan ako ng mga tao nga kanang magwali ko niya. Kaya ako lahi man kumuwali. Sa face-to-face tutukan ako ang tao. Kabalo ko kung kinsa ng mga tawhana nga malipayon nga midawat.
kabalo po ko kinsa ang kasing-kasing nga mihari ang kalagot kasuko. Muna nga kung dunay mga imbitasyon nako niya kanang simbahana mo welcome og mga tao nga dili pwedeng walihan. Dili nako kaya. Muna ako advice kung kamo nga nagdalag simbahan, ayaw ninyo i-welcome ang mga tao nga wa gyud magkinahanglan sa tinuod nga mensahe. Kay maapektuhan mo ana. Maapil mo ana, maangin mo ana. Kay unsa may kapuslanan kung ato silang imbayiton. Kung unsa may kapuslanan kung ato silang agdihon. Dili makatabang nila ang mensahe, mas mahimo silang garboso pag-ayo. Ilang ikumpara ang ilang kinabuhi sa akong kinabuhi. Muna nga sa imong kinabuhi, kung mahimo kang magwawali, pilia ang mga tao nga imuhang atimanon. Pilia. Unsay giingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo? Dili ka pataka og tudlo. Timoteo man siguro ni. Ako ani siyang pangitaon mga kaigsunan. Okay, tanawa. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 2. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 2. Busa anak, pagmaligon pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Hesus. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imuhang na madungog nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Kabantay mo si Jesus. Wala siya mawali ngadto sa mga Parisiyo Sa mga hipokrito, wala siya mawali. Tuwa siya mawali sa tinuod nga mga taong makasasala nga abli ang ilang kasing-kasing. Munang naay mga programa, naay mga selebrasyon sa simbahan. Kanunay nako nang ipamalunungan kinsa ang mga taong pwedeng maimbitar. Pwedeng nga ma-invite. Mga taong abli o willing nga modawat sa Dios. Nga nanginahanglan gyud sa tinuod nga mga mensahe. Kay dili maayo nga ang imong sakripisyo makawang, mausik. Kanang giingon ni Pablo nga tindog ligon. Kanang word nga ligon naa sa unang Korinto kapitulo 15. Tanawa. Unang Korinto kapitulo 15, versikulo 58. Busa mga mahal, minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga ligon. Kanang word tindog nga ligon dapat na kay prinsipyo. Dili kay paling-paling ka. Usahay ang tao mo paling-paling kung naay kaikog. Labi na kung nakahatag, labi na kung nakatabang, kabalukang sala, kabalukang dili na madinawaton, tungod kay naikog ka, sagdin na lang. Unsay resulta? Panalangin, dili makaangin. Dili panalangin ang imuhang masinatian. Kung dili maangin ka, ana. Mauna nga niingon nga tindog kamo nga ligon og dili matarog. Dapat na kay prinsipyo. Barugi ang imong prinsipyo. Pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili makawang. Ang imong sakripisyo dili na makawang kung doon na kay insaktong prinsipyo. Alang ni sa mga magwali. Muna nga sa akong kinabuhi mga kaigsonan, even sa mga kinabuhi sa mga apostolis, even sa panahon ni Jesus Christ, dili siya basta-basta ang muwali. Munang naay mga pangutana sa panahon ni Jesus, dili siya basta-bastang mutubag. Kamong mga pastor, kamong mga leaders nga nagsunod na inimong programa,
ampingi ang simbahan o ang mga taong gitugyan sa Dios inyong kinabuhi. Kinahanglan na kay prinsipyo nga gitudlo sa Biblia, barugi. Ayaw ihatag ang perlas sa mga baboy kay tunob-tunuban lang na. Mauna nga ako ang mga pagdasig kaninyong tanan. Kinahanglan akong manamilit ug ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan og nakuha nga mga pamaagi sa atong panaguban. Labi na sa mga pastor, i-bless mo sa Ginoo. Kung ang tanan nga inyong nasabdan, inihong tumanon. Ayaw usiki ang higayon nga kamo gitudloan. Aron kamo sa Dios panalanginan. Magampo ta og atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong, mga mensahe nga atong nadunggan sa atong panaguban. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gitudluan kun unsaon aron kami makalikay, makalingkawas sa sala. Salamat Ginoo nga imo kaming gitabangan aron mahingpit ang among pagsunod diha kanimo. Aron hingpit usab namong madawat ang imong saad nga kami imong panalanginan. Sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao, andam kang mo panalangin, andam kang mo tagpo. Ug salamat Ginoo nga dili gid kami mapakyas kay imo man kaming gisuginlan sa angay namong buhaton. Tabangi ang akong mga kaigsunan nga dili lamang kutob sila sa pagpaminaw, kun dili sa pagbarog sa prinsipyo nga gikan kanimo. Salamat o Dios kay imo kami gilig-on og gidasig sa pagkinabuhi matarong balaan. Kaysa imuhang mga pulong kami Ginoo imong itabangan nga moabot ket kami sa imong saad diin wa nay katapusan. I-bless kami Ginoo ug among istugyan isalig diha kani among kinabuhi diha sa pagkinabuhi sa mga pulong. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin kanamo. Mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo ang tanang kadungganan. In Jesus name. Amen o Amen. Kini suon Pastor Gideon o ingon na usab sa programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Oh, good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,